Hala, uy, kinsa man ang mananapa ba? Galuluod naman ng amaw. Uy, good vibes. Ano ka diha? Mayong adlaw naman diha. Huwag na agi juga diring kapita ba? Yaw padaan ang nas video ha kay puro sa ginainumaw hibawaan na niya ba. Pero ka good vibes. Way pa char ba? Ganahan ka nga pasiaw, kabuang, lingaw-lingaw, aw. Wala ka na sayo. Napadyo ka saktong hunahuna. Joke mo ka good vibes ha. Ay paninood ba? Chill lang ba? O kung hilig kag pinobring laag, padagat, pabukid, food trip, tagay, relax, chillax, kauban sa pamilya, amigo, amiga, sa gulag humor kuno ay gamay para lingaw ko ba di kay seryoso ba? Like and subscribe na dayon diha. Kuyog ta sa atong mga adventure sa buhay-buhay ba. O kung unsa magina imong giradala, mga kaligot-got, yaw padala na, malabay na, pagsuway na. Ato tas malinawan og positibong paglantaw sa kinabuhi ba. Promise, legit na. Nindot kinas pamati. Kaysa gisulti pa, basta diring dapita. Good vibes lang.